sa isyo. Yatake niya gisino. Makuno. Kanang ritual. Diya sa simbahan. Wa kay labot sa Diya sa yawa. Wa kay labot. Isa ko ako'y labo. Pero mau na isyo. Uwang mandeka. Barugan niya na. Naon palang murag tubol. Yung maraka. Mamay kagag tik-tik. Klaro ka yung itsura. Bantay. Kasi mong naong ka. Sus! Tini mo ka. Lagi ka. Hey! Mas lagi ka. Ano mo gara-gara mamungwa mo yung mga... Mas lagi ka. Sa naong palang wa mo yung mga hanaw? Mas ka. Sa naong palang Mas wa ka. yung mga hanaw? Mas ka. Tulad ko itong microphone. Hindi ba mag-microphone? Ikaw. Baso noon. Baso. Baso ito ba? Ikaw niya, paminaw niya. Katulit Samantala ka na ni Moy. Iwasan naman ka. May tiguang taon na rin. Oo, gini ko na ba? Matumpangan yan na kuwan. Matumpangan. Uy! Delikado! Ina, kanang safety, kanang maing laki. Kadang may laki. Kinahagit na kong debate. Kami dahil may laki pa ni. Kamo! Buwan mo. Kanang maing laking safety. Oh. Kailan mo kisa yung mga maing laking Kitsa ban, safety? kitsa ban, kitsa. Wala pa'y ginabantog, diris panabo nga na yung maing laking safety. Wala pa, gipanganak, wala pa Si gipanganak. Gabora. Yan, ano, Si yan, Janine yan, Unara. Sila mo gisayang-sayang lang din namin. Di man. Sayang mga kani, nga wala man ay maing... Bumbuang mandikas. gani. Ang akong ginapangandoy nga makasulti ko. Sige na mag-istorya. Salamat. Baso. Nagadabaw na. At kaya mo rin. Hala, gina siya, hala, gina. Ni samot lang bagay ko ngayon. Nakaibagyan. Inuman. Pero yan na, gina siya. Kainom sawa maura na kin. Maura na siya. Kay balungan. Maura na. Mga hawod nga di bakidor. Mane, wala kagi eskwela ni kawanan ni. Maura na siya, maura na. Maura na yung Wah, kini. kung tikulang. Kung tinuod ka defender Brad, dapat nakay good manners Brad. Hindi ka dapat magwatak-watak basta-basta. Maura. Ang nasaan ka ron mo, kinahambugin ron. Nila ko dire kay ngon mo gusto niyo nga kasulti ko. Sulti ah. Di ko katubangon ko mga butik mo. Kamo mo matubang na ko. Abang mo pagilo mo. Kisa yung mga hawod nga siyete. Oo, ingunanin ba? Bro, ingunanin ba? Ingunanin ba? Pintaligado sa kapital mo. Ayun na lang. Kisa yung mga hawod nga siyete. Sila ni Ryan Himiniano. Oh, kara. Mo na. Di ba nga pwede dito? Di ba nga pwede? Hindi pwede. Pwede dito. Dito na maglaglaan. Dili. Ako na yakit ni Bate. Wagyo ko kita sa Kasi nila nung mga YouTube. butik boy. Wagyo ka sa YouTube. Ang iyan daw ginawan bro, nga luwas na daw siya. Luwas na siya. Sige daw. Sa pag-ingon niya og buwang. Oh. Ingon na daw Wala. nga malagmit may Impirno na. Mao ba ni luwas nga Impirno na. kandidato naman sa sugbaning, kandidato naman sa sugbaning. Oh, bagay. Oh. Hindi ako matubangon yung mga Pasahon na to sa butik mo yung Kapitulo 5. Ang pagkingalan pa lang mo buwang o kuanggol sa imong isig katao malagmit na may pirno. pagilong niya. So nag-claim siya nga luwas na basig. Mo ba ni Luwas na daw. Muawit. Luwas na daw siya. Mo na ba ni Ay, post pa mo ng kuhan. Microphone. Delikado. Hubog ko yun. Gusto niya mawali. Ulat lang ko sa microphone. Ayaw musik samok-samok na ko. Mas mayo pang sigihan nila. Yan ay ikaw man. Mga Katoliko Hoy! puno pala hubog. Ikaw kay ikaw. Bastos sa mani. Hubog na bastos pa. Mang, Oh, nawa. magulat ko tong microphone mo. Di ko mo tagdagan ng mga Itong gamay. Kami Microphone na di lagi may magpa-istorya ng tao. Dali ka na. Dali ka na. Ang mic. Oh, gamay. Itong gamay na. Gamay. May bawal lang ino. Gamay ito. Sila rin yung online, di ba? Elena Loy Balibda. Kuha sa microphone. Muna na. Ginubog na siya. Mo gini kinaiya niya bisag gini kahubog, mao gini. Oh. Agiliw na, kula po.
I-request kayo may katulong mga ka na mapapasibog na siya bastos na galeri ba? Hindi na madawa. Karon pa na nagkani. Kamay lang sa. Bro, karon mo na nagkani, di ba? Oo. Karon pa na nagkani ba? Kita na ko sa Pedro Firme. Nakita mo lang ko niya sa kuan ini Facebook ko sa Oh, di ay. sa mga tukuming. Sige. Sige, ko na to may kupon. Hello. Pag-ambak mag-ana. Pati kanita, ayaw Pagsulat. sinundiha. Pati kanita, Sulat. Pagsulat sige. Tao tayo mong tima. Wala kayong reaksyonan. Salamat ko no. Yung mga pastor ka na ayo ini. Pero doon na po yung mga katolik ko manaminaw. Makaingon sila ko. Sila magtimbang. Wala ka na sila ipugos kasi sila maminaw sa Kris Katoliko. No? Kasi lahat po, daghan kayong mga walis ng kaparian, naghigong pa na ito ni mga. Yawa, to karon pagbantay to ba? Kadugay Sa nakakabantay. may bangi ini. Diba? Di ba kabantay na katuhanan sa una? Karaan man daw to, hamugin mo tayo. Yan nakashot man. Are karo ko kita Kung magtanaw ka. Ano si Payong safety daw? Ayun sa mga iksura kong Katoliko. So Fernandez mo daw kaya. Giro. Okay na, Sa iyong katawan, dagang kanilang magkasala. Aduh. Regap. Bisag nagkasala sila, dili ko sila biyaan. sige rin kaya mayaman niya, huwag kay kalaban. May karehawad ba na Sabi ng pulos kino, kikaway. Usa mata. Kalaban sunod bagay? Sabi Kalaban? Yaha man na kuan. Yaha, tanaw tayo kabalo pa Hindi man na to, pakulodan na ulos na. May kaula. Ay, dili pa na siya tima, brad. Kanang imong gusto. Tanan matay. Tawa na no, ay yung ispat wala kay malubos sa tima. Katapik. Huwag ganun na kibalo. Gusto mo Kung tapik. wala ka luwas na ka, hasta may ang gunong po na muna. Bisan kayo silang simbahan Tinuod lang, kung ka giluwas na sa dugo ni Kristo, nagpila yung simbahan. Kasi nagtukod niya na si Kristo mismo. Ilang pastuloy na isang taon. Anong musuko pa man. Sa tima mo na na, oh. Ipasuwatan mo sa tima ha. Huwag kay kabalo mo sa tima. Isa mo Ang kaya itong itima ni mo, kanang doktrinas katoliko, ngayon mong isupat. Suklay pa na. Tanawa ng utana. Kanang wapan. Angay itong suklay. Ayaw! Ayan na. Suklay. Kanang wak. Sagdahin na! Di na yung suklay. Kanang wak. Ang mga gusto ko, nangita ko bulletin o papel, pasuwaton ko sa tima, kung kabalo ba ko sa tima, huwag ganit kabalo. Ang tima daw, maluwas na ba ka? Uy, parehas ng kamuhang ko niya na. Sabot kan ikaw ni mo. Kung sa ay, ikaw ba na kung iyong kabalo ba ka kung sa tima? Magkaklikay-likan. Oh, Ikaw may wala kay balong tima. Ayaw na lang pa-pretend na kabalo ka. Oo, sa tima, Ang lagay pagkataon, na to. ayaw ko pangutanan mo sa tima. Oo, sa Ikaw tima na na nga to, di ba? dibatihan na to. Ikaw may muhimos sa tima. Kung kabalo ba ka kung sa tima. Ayaw na pamatugan na mo, hindi ka kabalo mo sa tima. Sorry, Brad. Wala ka na ito. Sayang. Sayang kayo yung kiyaw-kiyaw mga ka na mao. Yala, mawali man tas mga tao de. Ito mga kaigsunan ng protestante. Kung nang maminaw sa tang, ang mga katoliko dyan, mangutang natin nila, arwang man mga tao luminaw, magtimbang-timbang, kisay gusto. Kami safety nga naagni, nagwali mi. Kung mabalik mo sa katoliko ka mga protestante, hindi na mo magpini mga pernos ninyo. Dili ni kakwarta ninyo. Pero kamong katoliko, paminaw mo protestante, ato nila. Mapuslan mo nila. Mapulangan mo nila. Tinood. Ha? 10%. Anjis mo sana, sobre, sa sobre. Ah, yun. Ano na yung simbahan din? Tagal ng sobre, Huwag kalawasan. Inyo. Yan, naluwas na ka. Kasi kimali mo. Sige na. Ano yung gusto yun? Ay nagparang kay... Pero may ngong kita sa pagaling mong magluluwas na tao. Kung naghinatang, ikuha ka na itong katungod si Jesus Cristo. O nga maghukom ba no? Napa hukman pamanta. Wala din maghukom. Wala yung problema. Kung dili mang katoliko, hinuli ka kung sa. Uy. Wala ba? Kung sa Wag ni pastor po niyo. Pastor po ning iso nga sir nga pastor ng isa. Asa na wa? Ito po lang
isuwat ko muna sa Ano? media, yung Ano? mga nagtukot ng simbahan. Pastor doon no? Iglesia. Salamat kayo. Pangitang ebidensya po ang tunay na iglesia nga nibarog sa tibuok kalibutan. Asa ang pinakakaraan yung simbahan. Oo ka na. Kung sa simbahan katoliko o mangungitana mo, asa ang pinakakaraan nga simbahan. Taghan ang karaan simbahan. Karaan katoliko. Ebidensya lang, di na ito magyawal yung sa Biblia. Hindi mas lang mo dawat. Sa Biblia. Sa wala. Sa Biblia. Siya may akong kadibate. Sa mga ultima. Sa imuhan mo ko, tayo Ay, naluwas na mga yung ultima. Ang ultima na. Di ba natin mana kay pareha man tangita kaluwasan. Diba? Doktrina sa imong simbahan, doktrina sa akong simbahan, supako ni mo ni, supako. Wala na ka, huli daw, huli. Parehas na naluwas. Naluwas ka. Ay, sus, parehas na ta. Kaya parehas na ibagas sa tugo ni Kristo, tos Kalbaryo, parehas ta. Tinawag ka, Pili kay kamo. naluwas ka. Ha? Pamatot ina, doktrina. Tinoon sa kahan. Wala ni lisod Sa ni. mga tanak ni mo, pila ka klase ng kaluwasan. Lisod, no? Tandaan, pila ka Lisod boss, lisod. Di ka balog tima. Lisod ni lisod. Sarap? Sana yung Sana na yung Bawa na na, bawa kay sabog-sabog na na. Tumingon tag kaluwasan na nagaling sa ginagawa. Anong topic na ikaw makuha? Para mag-debate ta. Di na pauli aki uban na kaniha. Walay kuan klaro ang pangmulong. Di na, di malagi. Hindi tagkatrasan. Ay, sige. Sabrag, suko ka Kristo ka makikdebate. Debate ni mong pulong niya. Wagi tinikating. Nani may sunan na? Ito ni Pater, larawan. Sarap. Larawan. Umupis kag Bible. Umupis kag Bible. Mangutana ko ninyo. Sa pag-ingon ni Kristo nga tuturon ko nga akong simbahan. Kasako pa mo rin. Pasakop. Tuturon ko nga akong simbahan. Mangutana ko, kasako pa mo rin. Awa na kay... Wala tayong freedom eh. Wala freedom eh. Kita pa kag freedom diha nga. Mo ni si Wali na mo kay sunan. Kung saan ang tuod na simbahan. Eh kulusas ko ni so siya ang ulo simbahan. Kung ang simbahan mo binayang lawas. Iso 5 siya ang ulo simbahan. Kung ang simbahan mo yung lawas, kung siya mismo ang manluluwas sa mga simbahan. Di ba? Kita ng simbahan, nagipagasan niya nagdugo. Hindi ka nawa. Usa na siya pagkahubog. Hindi ka na. Dili na luwas. Nahuwasan na sa pagkahubog. Laluasan siguro ni. Ayun na ka. Di na to bayan, di na to bayan. Pag-auson lang siguro na to na. Usa na lang na. Ano ko rin mga inani. Brad, sa kalima, Brad. Ayaw natin magkata. Daw pagkausa na daw. Di ba ka? Amoy kuan be, daghan mo dapat mo kuan ni. Kung sige rin magkagyaw-yaw diha. Ngano masako magkagbagyaw-yaw na. Oh, kung sa tima na to. Oh. Ay, kusan niya sa mga. Hey pastor ito nagwali kato kuan na. Dining nga lugar. Ayaw pa. Open kayo ni. Ayaw pa. Nibisan kinsa. Nga magkaya ninyo. Pag di ninyo magkaya, Say pawaan lang kami. Ito na siya. klaro, Ito na siya sakto ng klaro, sunan pildi mo. Ay nga no. Oh, pildi mo. Ay nga no. Labon sa makaya ninyo. Inyong entertinon. Oh, labon sa makaya ninyo. Inyong entertinon. O kalo na ako. Idibate ko ni mo. O sa topic. Tara gani oh, gibati ka ni dili. Sa topic. Sa kuwan ba kana kani? Ikaw ba sisiura ka ba? Diyan ko na ba di musukol na kong debate. Dili magkanay suklan, wala nagastarong pangunahuna. Sa musukol para. Sa tinuod lang dili kanay suklan. Senyora na kalipay, hadlok mo. Anong mahadlok man? Senyora na kalipay, hadlok mo. Anong mahadlok man me? Di wa pa mo nadlok. Di musukol mo. Nanagan me, wala hadlok me. Naman me. Musukol mo debate. Dalagi mong tima tarong. Inigbalik nimo Dag referensya. Oh. Isa may musukol niya nga ang piso, suklan og 5 centavos. Debate.
Isa ning bundok ka ni. Debate. Balik lagi ka nang Bale, pagdala na ka ng referensya kay delikado man ang wala referensya. Balik nyo, pagdag, 6 May. Dili ni man. Kabidyo rin ko, i-live ka diya. Unsa naman ka? Taas kayo na sila ako may upload po. Sinitip. Putang tambag na mo sa Kaya ra ko ninyong iwakle. Oh, kasi nagtuo mo ana ang inyong kalautan. Lawas. Bawal man hubog, di ba? Sir, isa lang ako sulti, sir. Hindi tambag, sir. Sulti lang ako sa inyo. Samo kay mo diya sa Facebook. Oh, Palit ko maayo pamatasan. magdebate ta. Isa lang akong Oh, isulti sa inyo. unsa dapat? Isa lang akong isulti sa inyo. Atlo ka. Oh, Palit o maayo pamatasan. Huwag ka kapalit. Palit o may pamatasan. Ano, sir? Uy, Ano, kamu na mo'y batasan. Hey, Hubog, masakit, hubog bro. welcome. Kusog din yung giatake yung ubang mga reliyon. Sigan lang yung sulpo. Unya karon, na naman ko. Oh, unya karon, ayun ang mga Asama nito, ha? Wala akong ganang Manood ng mga kusog yung debate. Oh, sa klaseng debate, yung kaganina, objective, subjective, mama na yung giyama-yama. Oh, mama na yung giyama-yama. Kasabot ka. Kaduway, Kasabot ka. say baho bro. Say baho bro. Say baho. Tanduay. Di lang ko gusto mat. Pagkainom mo tanduay guys. Gusto na yung batasan. Sir, ayaw na yung batasan. Istorya na yan do. Bugnaw ka ako. Why? Masama ba? Objective salvation, mo na yung mong dipintan. Sir, Nanaluwas ta, objective na. sir, pagluhin niya ko, sir. Pagluhin niya ko, sir. Oh! Ayaw ko, batasan. Pahuwas. Sunod. Tinarong na nga istorya. Mauna yung ginatudlo ng mga Romano Katoliko. Nga kuno, naluwas Ayaw ta. ko yung mga Katoliko. Objectively, mauna. Diyan karon, mahubog dito. Ayaw ko yung Mauna. Kaya na ka na. Ayaw ko yung Katoliko. Sinunod lang. Hindi yung ayaw. Sinabi na sila, ganyan na wala. Kupupupum ka na eh. Silingan yun eh. Dili na silingan ako, pero silingan ko dito sa plaza. Di ba to? Silingan to di kuanan kay way klaro ang kuan. Kita ra dapat ani mo kuan. Ayaw na juga. Live. Wala na ring live oh. Nagkuan video ra ko. Ako ni upload. Patudan ako. Nga nagtudlo. Sir, paliyog lang. Yosipin eh. Ayog, samuk-samuk, sir. Bawa na lang si sir. Sir. Wala na siya. Sir, please lang. Ayog, samuk-samuk. Ano lang kayo? Sa inyong pangatake sa ubang reliyon, nasa 5 night mo ang debate. Isa may nangatake. Kaya magpapulis din mo karon. Isa may nangatake. Facebook palandaan naman. Naisip na gusto nangatake. Istorya di ka kasabot na. nga ikaw marinig sa katake sa Romano Katoliko. Para fair, musukol mo debate. Debate. Saan ba? Dili tiglalis. Tingon man ka kanina. Bro, kailan ka na bro? Kailan ka na? Ay, buot. Kanina lang ka balakaw, di ka mula ka kay buot. Samot kasi ka mga hagit, dati mo kay buot. Mauna sa Mississippi sa daw. Kay buot. Kuwara ka sa balik. Kuwara ka. Manudlo. Kita sa Facebook ninyo. Kuwara ka sa Manudlo mo di mo mao, di mao. Labaw ng Mississippi. Ingon mo nga. Nagsistuloy sa kagyaw yung buot. Kuwara ka sa pamilya, paringan. Ang salvation daw. Pangalimutan ko ng mga katikulangan ng Sorry lang tutlo sa mga siyempre. Objective salvation. Mao ganin ay gusto na ko. Sa dibatihan sa to pa. Diwatay freedom dire. Wala. Tanang lang. Muwala sa iyo. Kasi kung sa inyong sulti pangatake sa ubang reliyon. Dili lang musupa. Wow, yun. Hubog. Tanduay. Nanimaho lagi tanduay. 65 bakit mental po like this? Kamu mo ay patasan. Maayo lang mo mga take. Ug dito mo debate. Di mo manupol.
Batasan pag magbate. Kung saan pagsukulog, debate nga. Di man mo daw. Batasan, dili magka-formal. Di formal. Suka pa ba? Ha? Magsuko lagi. Hubog gani o panawasan. Tuba man. Tuba siguro kina man eh. Kung kinsay nagpa-YouTube, sabi na niya, away na niya. Away na niya. Pati mo na siya. Pagtadara ka sa iya si Badro. Wala na may katungo niya. Membro siya sa UCCP siya dati. Maling buwag siya kaya wala siya kauyo na sa Balik siya no, formal na dili magkuan. Nang dili makainom, lisod kayo. Lisod kayo nakainom. asa man ang balik bro. Di ba ta madlok ni dati na niya? Ano kasamukan na itong kalibaran? Oh. Usay bro, wala ta di atras kita may safety, wala ni atras. Mata niya atras sa magigdebate niya atong niya atrasan niya pagkasamukan. Oh, lagi samok naman kayo god. Pag sige na giwa-iwa. Din siya. Magani wala siya dalang ebidensya niya mag. Namuray na ko kung nga di. Balikan. Kaya daw. Namuray na ko kung nga di ko formal. Para na ako katarungan. Nakuha na yung gitar rin. Dagan na na. Dari yung live, ikaw nag-live ka? Wala eh. Nagkuha na ko video ro ko ah. Ako na ni papaulion. Papulian na na. Mau manas kasulatan. Uliya bro. Sayang atong panahon. Sayang atong panahon na ni, apit alas 5, patagsog. Kapoy na kung pumasa na sa Facebook. Ikapoy na kung pumasa na sa Facebook. Ano yung mga safety? Ako nga dito lagi ng mga safety. Pinapinsang safety. Formal lang dapat, formal. Kung sinumbagay ako, ikapoy na ko sa Facebook. Ikaw ra isa kung sinumbagay ni. Kung sinumbagay ni, siya ra isa. Kaya na kaya sorry ko. Kan mong gudihan ng kan marag hubog gud gani har mga bro. Gagit bitaw na itong ito sa lubos na kay ilo ganiya. Wala ni sukol. Biasa. Debate ka din mo sukol sa sunukan kay na maka. Pero sinumbagay mong gusto sukol ana kita rin ulat. Daga na kay. Ayaw gyud pagmaoy dire. Nakapamaapa. Sinumbagay din yung Sukol nakainom. Oh, nakain. Ora explain ha, nakainom. Nakainom mo ka mahimo manaw. Dautan. Dili mo kasi nagtangay. Yagaw naman na kay nakainom man. Maayo lang. Maingon bro. Ikaw maayo ka. Suklan mo. Ikaw maayo ka. Pulis. Ikaw maayo ka. Sarado pa ka sarado. Salamat na siya naman. Di yagaw hubog manggod. Walay problema kung kuan ang problema tagaan mo gibinsa. Yan dili na pod. Mao kita no. Kaya na dito ko rin hilom na din kay dili mayo nga ay magbuhat sa rin kay ubot kay kasi dili na hinon ta taga-ano panahon diri nga indugon hilom na lang dyan ka isa Bay. kaya na Debate bay gusto na ko bay. Isang sisi. Kung mag-debate. kung gusto na itong debate i-formal isulat din nung gusto nga ipangutana o i-wali kaya na pangutana pero pili magkamot tubag sa pangutana Isang pagsisok Fernandez ba? oo na imo kay mutipas magka sa istorya Sa Fernandez sa giyagit. oo mutipas magka Style. oo Hala sige mo diri. Pangatake sa pangreliyon. Pasige pasikat na mo. Gani yung pangga ninyo. Manawag mo pulis. Tarong mo na. Di ba wala na lang siguro oy untago na lang nato ni Di ba nadaogon sa katanungan? Daog mo din as mga pamasangil nga. oh na gyud Kana. Dili pa na pulis, dili pa na pulis. hili na pulis ha maunda mo na ganitag kay hilom na alarma ta alarma ang mga tao Di plaza man eh. Ayaw po na nga sila na tunay katumot. transparent atong mga transparent Wala na laki. Agay. kanang mamaya niya andam pud pag dawat sa pangutana presinto ka na magpaliwanag. Asas Pastor Lito. Asas Pastor Lito lingo-lingo. Torlito. Ngalingas sa Torlito ba kay gingnan ra buang gani ha.
Kaya no, ang programa sa safety kanang Komunikal. mabatsyat pa nga ilang programa mabot. Wala na din naman nag-active nito. Amaw din, nga na din ang pagdaon. Tumulabo mo na yung Programa dire. Ang sakto na magwali ka tapos upag ka sa mga pangutana dire. Ora isa sakto nga dire nga programa sa Katolik sa safety. Ora yung programa. Ako may nagsulti diya, tapos yung taon lang ako. Sige ka. Formal dapat, formal. Tumot man. Ay, nako ang atong preaching ani. Isa yung mga may laking safety diya. Yakit ako di bate. Kana ka yellow, kana. Kana diabot na. Banggitan na safety na. Oh, kana debate kana. Dahanok. Surrender. Surrender maliay ka. amigo niya. Surrender mo na day. Sama mo kainom. Jagix. Yate. Inom ka niya mo. Diba? Sulban na. Diba? Solban na. Tanawa na ka nila. Tapos kumataw no. Si bata ning mas. Ano nila, mabuyon-buyon la. Kaya, Kapag sila lang isulti. Wala na, naiusupak. Naman sila pa. Nagkaibalo ka lang anong nagtapok na kay karon for the first time karon na sila nagatitan magawali sa UCCP nga pala hubog. Sila may kuha ng bro. Kuha na ng kuha na. Okay na ang pag-inom. Ako na lang tapuso ng atong istorya. Sa nili pa mabuti Ano po. sa may mga laking safety niya? Ako lagi. Laro. Ka na dyan. Iyo sa kes pasolito. Buhay pa. Lagi, ibati ganito. Tingnan niya na to. Yan inyong kaluwasan ba yung chip-tip pang Kining tawana nagsigit yung ingon nga luwas na Diyos lang. Kaya nagsigit yung luwas. Nabasa na to sa Mateo 5:22 nga magingalan o kuwang kulo-kuwang Kanalagay mo na. malagmit may perno. So nagsigit claim na luwas na siya pero kandidato sugpa. Nga, kuwang tao. Di ba? Ano lang to, mura to kuminsahe. Kung kisay how, dili na siya. Laro. Wala na, nakasabot namin sa mga mensahe. Naapsan na namin yung mensahe. Nakasabot namin, hindi na kami balik-balikon. Tawagi, hinungdan ni mo pundok pasakupan. Unay ka rin mensahe. Sa unsa kung tabi inaali mo. Kanang makalamang ka ang aga may magtabi mo tapit nga. Sa unsa gani. Ay nako. Salamat ni Tapit. Kabayan. Kasi buwas lang. Kaya sa tayo, kaya tayo Kasi buwas kung ganito sa tapit. Naka. Ulong sa Diyos. Wala mo tayo pili ni. Dawat ah. Dawat ang puto na. Di ba? Basta ako, Mateo 5:22 basta aragot ka nang Dagang salamat to at doon na lang ko Solito na po. pahinomdom sa mga nagadala sa pulong sa Diyos. Dapat ang tinga nato ang pulong sa Diyos nga di ta masawayan. Kay daladala tag Biblia, daladala tag pulong sa Diyos unya May batasan. mo sukol mo intrahan tag mga hubog wagi ayo na. Oh, kahit Tama. matasan yun. Mana pa to? Na mabasa sa Santiago 1:26 ingon niya na ang taong
magpatuyang sa iyang mga sinultihan, way kapuslanan ang iyang relihiyon. So mao na siya mga igsoon, no, bisan pag unsay relihiyon nimo, apan ang imong baba patuyang o istorya mga dili maayo paminahon, so way pulos imong pagdaladalag pulong sa Dios. Episo 4 versikulo 29 giingon Wala ko niya maghubog. Unsa nang alive? Wala ni live eh. nga ang isulti Pag live, kung iyo na kayo nagkuhan ba eh. Lubat magugo. Ay, okay na. Akong tang-sir. Ano mo? Sa paminaw Gani ha. ang mga taong nabinaw, Ikuan eh, i-share ko na ha. ayaw mo pagsulti o mga Picture ako, daotan kinanamig ko sa unay giingon sa Episo 4 sinata ka. versikulo 29 kay unsay naa sa imong kasing-kasing mo na mo gawas o daotan ang naa sa imong kasing-kasing mo gawas kung yun na diya sa imong baba mo na mga igsoon nga kung Ako i-share kung kay lubat kita ko ba? katawan sa Dios atong paningkamutan nga ang makapuyo sa atong Oh, Nino, kanina pa ba mo live? atong mga maayong mga butang. Na pastor, kuha na pastor. Oh, dili nata nga murag wa nakailag Ginoo. Kay unsa may kalainan niya sa mga tao nga wa kailag Ginoo. Maura. Kita karon inabago na ta ni Kristo. Unsa may giingon sa ikaduhang Korinto